everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Lando, naablihan ko na ang tinakpang lawak. Tinuod ka? Giyon sa manin mo. Diin ka magyawi. Gihatag din ni Sir Alejandro na ako. Unsa? Ikaw ang gitugyanan ni Sir Alejandro sa yawi anang ikatulong kwarto? Mahimo bang mutanaw ka ini? Dili mahimo. Oh, Helena. Dili mahimong tandugon ang mga butang sa sud ni anang ikatulong kwarto. O nga nang dili man mahimo? Shen? Nga nang dili mahimo nga tandugon sa sud ni ining kwartuha, ha? Ma'am Shane, dili mo sagot sa Sir Alejandro nga dunay laing makasud ining baya. Gawas na mong mga katabang. Hoy, kahilas ko to ni mong manulti, Jay. Unsa man, inyo ning bay, nga kamoy na may magbuot kung kinsay makasud o dili makasud din, he? Ang imong amahan ng mando, anak Ma'am Shane. Busa palihog lang. Gawas na lang. Mutanaw ko sa sud ng kwartuha. Tanaw lang, para doon na ka i-report sa imong inahan. Salpahis ka ni mong manulti, uy. Mura dyan ka di katabang. Dili na siya katabang, Ma'am Shen. Private nurse na siya sa imong amahan. Ug mas professional pa na siya kay kanin mo. Kamao ka na yung mga insulto na ko, Lando, ha? Nausam na dyan ka. Sukad lang mo abot ng bayhana. Wala kay respeto na ko. Unang respeto imo kaugalingon, Ma'am Shen. Ug di na kinahanglan pa nga mumando ka nga mo respeto nimo ang tao. Automatic na nga makuha nimo ang respeto sa uban. Be, irog na. Anha ra lagi ka diha kutob sa pultahan, ma'am. Ay! Mura man kag-amaw nga mialin ako dahil Helena, uy! Ayata ka? Ay! Lando! Ay, nagbunlutang akong bukton ba? So ay yatag si Helena, ma'am. Kidi tagid magmahay. Panuway mong doa! Bisit mo! Pamutos na lang mong daan kay mangita agad kong paagi nga mulayas mo! Kayo nagipilpilo ng kumo sa baba itong bayhana eh. Pasagi na lang si Alando. Ato paghihapon siyang agawon. Mao nga wag hapon tay dag-anan kun ato siyang mapasakitan. Pailog na lang kita kutob sa mahimo. Dugay naman yun kong kalaysod ni Baya ba? Tungod anong Ma'am Shen? Planin kayo. Kasi kung saan nalim masod sa oo. Mao na resulta na magsigig tutok sa cellphone. Mao yun. Wala yung gibuhat. Cellphone. Sige. Ako nang ilaki ng kwarto ni Salas. Nakaila ka sa nag-ukupar ni mong kwarto. Oo. Misulti si Sir Alejandro na ako nga Salas ang pangan sa katabang ni Sir nga nag-okupar din niya. Silis? Mura nakadungog naman ko ang pangana. Diin makamabati ng ngahan, Lando. Basta, familiar na ako ang maong pangan. Pero nakalimot lang ko kung diin ko makabatian ang ana. Mao ba? Sige, manarbaho nita. Pinangga kagyot ni Sir Alejandro, Helena. Ha? Laliman ka. Sa una pang di niya papuyan kinimbay sa mga katabang. Pero karon ikaw ang iyang gihatagan o katungod ini. O hangtod na sa kwarto ni... Gusto, nahinomdom na ko. Unsa man ang nahinumduman nimo, ha? Nahinomdom na ko kung kinsa ang misulti na ko bahin sa silis ng katabang inibaya. Kinsa? Si Manang Sima. Si Manang Sima? Aray, ma! Naunsa ka man, Shane? Ano nagsige man kagunit sa imong bukton? Si Lando, ma. Huwag na ginibatasan tawana. Natakda na ginasas kaabusada ng Helena, ma. Ay, nga ano man. Gionsa man kang Lando, ha? Gibundot ko niya palayo sa kwartong tinakpan nga abli na, ma. Unsa? Tanawa, ma.
papahawaon ang duha, ma. Laliman ka. Haod na kay manulti sa hala naman. Dili niya pasudlan ang ikatulong kwarto nga tinakpan. Naabli na ang kwarto ni Celes. Kinsa man na si Celes, ma? Kensa man ang nag-abli sa kwarto ni Celes. May lain pa? Si Helena, ma. Naani ang yawi sa kwarto o dili gyud niya pasudlan, ma. Iya kong gitukmod. Gitabangan ko ng duha nila do. Kahilas ko niya. Hain man siya. Helena, pag-amping na gid kang Shane, ha? Traidor ba na? Ay, kabalakan ako. Dili ko niya masayon-sayon kay nurse ko siyang amahan. Hoy! Mga animal! Oh, si Ma'am Julia. Ma'am Julia. Ngalong inyo magkitabangan si Shane, ha? Helena! Maldita ka na rin, ha? Maldita ka! Dili! Kinahanap pa layason ni babayana! Layas na! Gusto naman. Aray, Lando! Buhay na ako, Todlo! Aray! Mabalian ko tudlo, ma'am. Hindi ni mo buhian ang buhok ni Helena. Aray! Dili lagi ko malayas. Dili ko dili si Sir Alejandro mo palayas na ako. Gitawag ako sa ko pasyente, ma'am. Panuway! Musukol na yun ako, maldita! O ikaw, Lando! Gamay na lang yung kagkuhang na ako, do! Bakit nagbatasan ni Ma'am Julia, eh? Uutad pa may buang. Sir Alejandro? Naablihan mo na ba ang tinakpang lawak? Oh, sir. Abugo na kayong maong kwarto, sir. Muduol na sa 30 katuig nga sirado kanang maong kwarto. Ha? Kanang maong kwarto ang saksi sa gitaguan kong pagmahal ni Silis. Kanang maong kwarto lang ang saksi kung unsa ko kamahal si Silis. Ug kanang maong kwarto ang saksi sa iyang mga kasakitan. Nahibaw ko sa iyang gihambin nga mga kagulanan sa maong sitwasyon. Ug kanunay ko siyang giamaaman nga moabot ra ang panahon nga mahimo na kaming gawas nun. Sir, ayaw paghilak. Nahibaw ko kung unsa ang mga pag-antos ni Silis sa among relasyon. Nahibaw ko nga dakong sala ang pagbati na mo og gugma sa usag-usa. Pero naa kami sa sitwasyon nga pulos ginapos ang among mga kamot ug magkaabot lang mi sa panahon sa kagabion. Gawa ang akong asawa. Gahimo mong kabit ang imong katapang kasasalas. Siya ang bugtong tag-iya sa akong kasing-kasing kunay managtiayon lang kami si Vilma sa papel. Pero dili sa tinuod nga kahulugan. Unsa? Partner sa negosyo ang among mga ginikanan ni Vilma. Ug daan na kami nilang gibuya sa mga bata pa kami. Ang among mga amahan yun ang nangusog nga magpakasal ming duha ni Vilma. Mao ba? Ug tungod sa akong kabatanon, nadako sa akong ginikanan. Ug nakasal kami si Vilma. Ug nahibaw ko gisakitan ug maayo ni ini si Silis. Wa ko'y mahimo
aron maamaman siya. Sir, Mauga. Nga gusto kong imo siyang pangitaon. Bayran ka bisag pila. Madumduman lang nimo ang nahimutangan ni Silis karon. sir, Helena, ato lang kining sikreto. oo sir. Ayaw ka pala ka. Ang imong sikreto, akong sikreto. Ha? Alejandro, unsa may gipahaba ang babayanan nimo? Ha? Nasuko ka, Julia? O kinsa may dili masuko? Nga gipasakitan man niya si Shane. Iya kinang gitukmod kay dili siya gusto nga makasod si Shane sa tinakpang kwarto sa bahay sa mga katabang. Salbahis kay nababayana. Uwa na ko itukmod si Shane, ma'am. Siya ang nanukmod na ko. Day, ayaw baliha ang nahitabo ha? Nagsulti ko tinuod, sir. Uwa na ko itukmod si Shane. Napiang ba si Shane, Julia? Oh, wain noon. Pero, Julia, nahibaw kong kuwang ka sa pagdisiplina ni Shane. Ug mas mutuo ko sa gisulti ni Helena. kalit siya ng kinabuhi ha? Nganong ka na mababayhan ang labanan ni mo kaysa imong anak? Wa ko'y gilabanan. Sorry na lang, ma'am. Kung nahasol mo na ako. Pero, Nakahasol gid kaayo ka namo, Day. Sukad ka lang naabot ining baya. Nagkagubot na may dinhe. Daan na kitang nagkagubot, Julia. Alejandro! Gubot nga hilom. Kung sa una, ako lang kang pasagdan, karon dili na. Ug ang akong pagbuot nga dili mo manood sa bahay sa katabang, kamo si Shane. Alejandro! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.